no, gikalipay namo usab ang pakikimamat ya kaninyo, no? Niini atong amatahom nga kapunon to. No? Mga igsoon, doon ay panutihon nga nagkanayon. Nihil putis isidutonom pinon subistratio. Nga matud pa, walay prinsipyo nga mulungtad nga ang pangatarungan wala gimando sa salabutan. So ang tao dili mananap nga gigamhan lunlon balatian kun dili gigamhan kita diha sa atong salabutan. Mao manggani mingon si San Pablo, sid reforma mini et in novitati sensus vestri. Ospa ang imong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o diha sa imong panghuna-una. Kunya, matod pa sa itong mga igsoon nga nahimulag sa itong pagtuong Katoliko nga dili sakop diya sa atong pundo. Nga ang pagtulunan matod pa sa Santa Iglesia nahiagom sa usa ka bulog o makalilisa nga pagsaway kung pasangit. Apan kung kining maong saway magpabilin nga walay katubag, magtuo ang kadaghanan nga kining maong iglesia o pundok tinuhan anaa gayud sa kasaypanan. Busa mingon atong mga igsoon nga nahimulag sa itong pagtuo, busa brad kay sayop kinahanglan ka ng wagtangon ug talikdan kay ang sayop dili gayud mahatod sa katarong kung kaluwasan. Busa ang pangutana, tinuod bagyod nga ang Santa Iglesia diin nalangkop o nahilambigit sa usa ka malilisang nga gitawag kasaypanan, ang atong tubag dili kana mahimok mangagson. Kay matud pa mismo gikan sa baba sa atong Ginoong Kristo gipadayag diya sa iyang binaba nga pulong. John 14:6 mingon siya, ipadalakan ko kaninyo ang Espiritu Santo aron mo'y mutudlo, aron mo'y mugiya o mupahinomdom kaninyo sa atong paday ang bulaton sa Espiritu Santo. Isip mo'y puli sa misyon nga diin gibilin ni Kristo una siya mikayap sa langit, gisaad niya ang Espiritu Santo sa simbahan nga mooy manalipod, mooy mugiya o mooy mutudlo aron ang gisimbahan nga gitukod ni Kristo dihili mahulog sa kasaypanan. Buot pasabot, walay laing pundok tinuuhan nga makatudlo nga diin ang iyang kaginikanan nagsumikad gayud gikan sa siglo 1 hangtod karon. Walay bugto nga kutay sa gitawag nato pagkapangulo, way laing makapresentar ini nga simbahan, dili simbahan nga tinukod ni Bradlito, kundi simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo nga makasubay siya sa iyang kasaysayan gikan sa unang siglo. Walay bugto nga kutay nagpadayon ang iyang kasaysayan hangtod sa atong kasamtangang panahon. Iglesia Katoliko lamang ang makatudlo ni anang maong kamatuoran. Busa kung atong tanaw ang panid sa kasaysayan, diin walay laing iglesia nga mibarog nga napabatunan sa Biblia o sa kasaysayan nga mitungha panahon ni Kristo, kundi ang Iglesia Katolika lamang. Apan subo pamalandongon nga atong minahal nga igsoon si Bradlito, kanunay kita nanuktok sa iyang kasing-kasing murag kita si Kristo karon nga atong mabasa sa Revelation chapter 3 verse 20, mingon si Kristo, ako anaa kanunay sa inyong butahan nagapanuktok o bisan kinsa nga makadungog sa akong tingog o diin o abli kanako ako musulod kaya o makikuban kaya busa lit ang pulong sa Diyos nanuktok karon sa imong kasing-kasing, pulong sa kamaturan nanuktok sa imong kasing-kasing aron imong ablihan pasudlon ang kamaturan nga mo si Kristo. O tungod ni ana ang kamaturan 8:32 mo'y mo palingkawas nimo sa tanang kagawasan. Apan kung ikaw magpaulipon ka ni anang gitawag simbahan nga ikaw lamay magtutukod, samara nga ikaw igsong lito sultian ko ikaw imong gikumpetensyahan atong Ginoong Kristo.
daw sama kaniadtong mga gitawag natong mga tao nga ang gobyerno nagbuhat og kwartang gitawag natong 1,000 nga gitawag natong tinuod nga kwarta, apan ikaw nagbugna og kag kwartang 1,000 nga piki aron itugbang nimo sa tinuod nga kwarta. Sama ra pud sa pagkasulti nga si Kristo nagtukod siya matuod nga simbad, apan imong gikompetensyahan sa imong simbad nga imong gitunod, di ba? Simbahan nga imong gitukod, di ba? Usa ka na kada kong pag-insulto kang Kristo nga nagtukod og simbahan niadtong anyo 33 CD. Bosa Bradlito, ayaw pada sa gitawag tinagingting sa salapi. Kaya kung kaming mga Catholic Pitipender, diin masilaw kami sa tinaginting sa salapi. Sultihan na kablan dito. Nindot na kami barong karon. Nindot na kami sakyanan. Mas nindot na kami balay. Nindot ang sakyanan, nindot ang balay, o nindot ang kurbata. Pero sultihan ko ikaw. 2.15 sa, ay kadong Pedro 2.15, sila nga mibiya sa kamaturan tungod sa salapi. Unsay hinungdan dahil nga ang tao mong biya sa kamaturan, ang salapi mo hinungdan. O sa nakapamalandong ko sa gitawag na kong mitiglom ang mga kamaturan sulod sa akong kasing-kasing nga di ay maayo sama ni Kibloy. Kita kasi ang kinabuhi sa iyang kinabuhi karon nga iyang pagasadug sa gubangon. Wa makakabalo nga kung tinuod akong kinsay nagsulti tinud, pero atubangan sa Dios. Sa 69:5 sa Salmo, walay matago nga butang atubangan sa Dios. Kasi may kasabihin tayo, walang natatago na di nalalantad at walang lihim na di nabubunyag. So ibig sabihin, kung pira pala ang ating hinahanap, delikado po yan, San Lucas 12:15. Pag-amping kamo sa inyong kaugalingon, o ayaw kamo pagpadala sa salapi. Unsa daw? Kay ang salapi mahimong ugat sa tanang kadautan. Tungod kay dunay tao, tungod sa panapi, nahimulag ang iyang pagtuo sa Dios o ang iyang kinabuhi nahilambigit sa dagkong mga kagulanan. Kinsa man karon ang nahilambigit sa madagkong kagulanan? Busa nakamalandong ko, makunsa man ang nindot ko o kurbata, makunsa man ang nindot ko og balay, nindot ko og sakyanan, nindot ko og balay mansyon, apan ang akong kalak kulatahon sa demonyo ngadto sa impierno. Unsay gingon sa San Marcos 8:36, maunsa nga maangkon nimo ang tibok pahandi nining kalibutan na, apan mapildi ang imong kalak. O sa Brad dito, pinangga ko ikaw igsoon, ayaw pada sa silaw tinagingting sa salapi. Sayod ka nga kanang simbahan, dili si Kristo'y nagtukod na, pangutan-a da imong kaugalingon, pangutan-a si Kristo. Oy Ginoong Kristo, kinibang simbahan nga ako gitukod, imo ba ni? Mauna mga igsoon, pangutan-o nato ang atong kaugalingon. Nga naman, kay way laing simbahan nga gitukod ni Kristo. Unya matud pa sa pagpamatuod ni San Pablo, Lucas 1:18, matud ni San Pablo, ang simbahan lawas ni Kristo. Kay si Kristo lawas siyang simbahan, si Kristo ulo sa maong gitawag simbahan. Og ang simbahan nga gitawag lawas ni Kristo, mooy gipasaligan usab nga mo iyang pagaluwason. Efesos 5:23. O sa maunang atong pamalandungan pagkayo mga igsoon, no? Nga ang tanang mga gitawag natong simbahan nga matag pastor nga magtukod og mga tinuuhan, tanan kanila moangkon gayud nga say sakto ang pangutana. Sa tanang pastor nga miangkon nga sila mo'y sakto, nganong wala man sila magkauyon sa ilang mga panudlo. Kung sakto pa ang tanang pastor nga magtutukod og mga tinuuhan, ang ilang gitawag, sakto pa ang ilang panguna-una, ang atong pangutana, nganong wa man sila magkauyon. Kaya ang way laing gitabangan nga pundok tinuan sa tibuok kalibutan gawa sa Katoliko lamang.
Kung ang Katoliko manudlo o gitawag na doktrina may tungod sa gitawag balaang simbolo, nga gitawag na sagradong simbolo, tanang protestante nagkauyon sa pag-atake sa panudlo sa Katoliko. Wa mo matinga ni ana. Apan kung ang panudlo sa Katoliko, nagtudlo ang Katoliko nga si Kristo Diyos, ang tanan, ang tulo kagitawag nato madagkong denominasyon, nagkahiusa sila sa pag-atake sa Katoliko. Ang Muslim mo atake sa Katoliko, ang gitawag Saksi ni Jehovah mo atake sa Katoliko, ang gitawag nato Iglesia ni Cristo mo atake sa Katoliko. Kung ang panudlo nga gitudlo sa Katoliko may tungod doktrina pagka-Diyos ni Cristo. Pero kung ang pagtulunan nga itudlo sa Katoliko may tungod sa gitawag na purgatorio, ang tanan nga mga protestante nagkaoyon sila o nagkahiusa sila sa pag-atake sa panudlo sa Katoliko may tungod sa purgatorio. Sa ato pa buot natong ipasabot kinsa may ilang gitabangan sa pag-atake, wa sila kabalo nga si Kristo. Kaysa diyang si Saulo usa pa kaniadto ka manglulutos, sa dihang gilutos ni Saulo ang unang iglesia, nganong si Kristo may nasakitan, nganong si Kristo mingon magkasalo, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Mitubag nga hagbay malaunta si Kristo misaka sa langit, apan sa diyang nganong gilutos, pagkaabog ba? Palumos na sa gitawag na to. Isyo sa mga sukay, malumos na sa abog. Time out sa kay abog kayo. Time out sa kay abog kayo, malumos na. Makaon na abog. Pwede sa diri sa kauna sis, piti abogan yo sis. Wa bata mahibong ana igsoon nga sa diyang si Saulo usa ka manulutos, iyang giatake ang unang iglesia, nganong si Kristo may mireklamo nga hagbay malaunta si Kristo misaka sa langit, apan nganong miingon man si Kristo, Saulo, Saulo, nganong imong gilutos ako? Nga naman tungod kay ang iglesia lawas ni Kristo, o si Kristo lawas siyang iglesia, naturalmente na si Kristo mo'y ulo sa iglesia. Natural, kung asa ang ulo, kuyog yun na ang lawas. O asa ang lawas, kuyog yun na ang ulo. Buot pasabot. O asa si Kristo, nalangit si Kristo, natural, o kuyog usab, uban usab ang lawas ni Kristo ngadto sa langit. Apan, kung kining maong iglesia, dinukod lamang og pastor, ordinaryong tao sama kanato, kung si pastor moadto sa gitawag impierno, ang lawas uban gyud na sa ulo. Og asa mo padong ang ulo, naturalmente ang lawas uban gyud na. Og asa pud moadto ang lawas, naturalmente nga ang ulo kuyog gyud na, di gyud na angay mo magbulag. Kay sa oras nga magbulag ang ulo ug ang lawas, ang may tabok naglakaw ang gitawag lawas nga way ulo anananggal na. O sa aron dili may mong anananggal, kompleto ang ulo ug lawas nga maglakaw. Unya kay ang journey nato si Kristo may ulo. Unya ang journey nato towards the kingdom of heaven man. Mao bitang mingon si Kristo John 14:6, I am the way, the truth, and I am the way, the truth, and the life. Og sa gitawag nato pag Latin nga pagkasulti, Decit eios egosum via et veritas et vita nemo dimit ni simpati. Unsa mo'y pasabot anang gitawag Decit eios egosum via et veritas et vita. Decit means Jesus mingon. Egosum via means dalan. Et veritas means kabaturan, et vita means life.
buot pasabot si Kristo di ay ang dalan, si Kristo di ay ang gitawag natong kamaturan. Nan kung kanang gitawag natong panaw sa imong gitawag journey paingon sa langit, dili si Kristo mo'y dalan nga gisunod ni ana, kundi dalan ni pastor. Sa ato pa ang imong dalan, ang imong kinabuhi o imong kamaturan naka-depende na kay pastor. Unya asa man ta dado ni pastor nga miingon mipahimangno naman daan Salmo 127:1, gawas ang Dios mo'y nagtukod sa balay, gawang lamang ang kahago sa maong tawo. Sa ato pa kay gawaw ang maong kahago sa maong tao, natural mao nang gingon bisag unsa nato pag binuutan ni anang maong gitawag tinuuhan nga tinukod lamang tao. Sige lang tag aleluya, aleluya, mga luya na lang ta, wag yo'y kalawasan nga mahitabo ni anang atong kahimtang. Sa ato mga igsoon, ang kaluwasan kinahanglan kani panigurado. Kung manigurado ta nga diha sa atong gitawag kinabuhi, kinahanglan maning kamot ta sa atong material nga butang nga aron ta makakaplag, makabaton og mga butang aron maharuway ang atong kinabuhi. Kinahanglan usab maningkamot usab ta diin makakaplag og mga butang nga espirituhanon og ang butang nga atong targeton way lain si Kristo. Unya usaon nato pagtarget sa butang nga langiton kung mismo ang maong magtutukod ni anang balay dili tinukod ni Kristo. Giunsa man nimo pagkaibalo Brad Kaligal nga kanang maong pundok tinuhan dili si Kristo mo'y nagtukod. Natural usa lang ang atong gitawag natog di ilhanan. Tinukod siya tao nga sama kanato. O kung sa nato pagkaibalo nga tao mo'y nagtukod yana, pinaagi sa gitawag na tugsokdanan sa standard sa Biblia o sa referensya. Kay kung ang imong gitawag argumento Biblia lamang sama sa panghuna-huna o panudlo sa protestante nga sula eskriptura o sa kana kahuyang nga argumento mga agsoon. Unya kining huyang nga argumento og matud pa daw sama lamang kini siya sa opos sa sigarilyo, daling hiposon kining maong argumento. O kung gitawag nato kining maong argumento nga gitawag nato nga magpaulipon ka, magpasakop ka sa simbahan nga tinukod na magtao, unsa may dangatan sa imong kalag. Mao na mga igsoon, ngit-ngit pa sa alkitran ang kaugmaon sa imong kaluwasan diha. Nga naman, gibandilyo na sa tibuok kalibutan na ang mga kasaligang mga libro nga atong dangpanan nganong mudangop panta sa mga kasaligang libro. Kay mismo ang mga magtutukod nga gitawag nato ordinaryong mga tao nga sama kanato ang ilang mga gitawag mga simbahan nga ilang tinukod na tala usab kana sa mga standard nga mga libro nga gitawag nato kasaysayan. Sa ato paday kung gusto nato diay nga makapot ang tiunay nga kaluwasan, kinahanglan atong pagadawaton kining duha ka kamatuoran. Unsa ning duha ka kamatuoran? Kinahanglan ang imong pagpabarog diin pinasikat usab dili lamang sa Biblia kundi sa mga kasaligang libro usab nga gitawag natong standard reference. Kay walay mga gitawag pundok tinuhan nga ang ilang mga gitawag magtutukod diin dili usab nato makaplagan diya sa mga standard nga referensya. Usay kining mga uban natong mga igsoon, usay magdumili man sa pagdawat ning maong mga standard nga referensya, ngano man allergy sila nga dawaton nilang standard nga referensya. Wa mo kabantay igsoon. Nganong allergy usahay ang uban natong mga igsoon nga modawat sa mga libro nga gitawag natong standard nga referensya. Sa katarungan nga sayon lang nato sabton. Tungod kay kumudawat sila sa standard nga referensya, mabuking man ang gitawag nato nga sila dahil may founder
anang gitawag natog simbahan nga ilang gitukod. Mao nang ilang prinsipyo nga pagahuptan lang yun. Biblia lang yun, brad. Wa na ilain, brad. Biblia lang yun, brad. Wa nagyulain, brad. Ang pangutana, kung Biblia lang ang atong sukaranan, aron kabuto nato ang maong kamaturan, huyang kana nga argumento. Mismo ang Biblia, dili makatubag kanato nini, pananglitan. Giunsa man nato pagsiguro nga ang mga 27 ka libro nga kini linamdagan, kini nga mga sinulat nga libro, o kinsa man ang nagpaila nga kining 27 ka mga libro sa bag-ong tugod, mga linamdagan ni nga sinulat. Makatubag ba ni ana ang gitawag natong mga protestante? Ang atong tubag, dili gayud sila makatubag. Gawas kung ilang ablihan ang kasaysayan sa panit sa kasaysayan kanusa kana gipaila. Kaya ang kasaysayan nagsulti man diya ni atong tuig 397 sa konsilyo sa Cartago, kinsang mga obispo diin gilamdagan sa Espiritu Santo, nagtapok sila pinaagi sa konsilyo ni atong tuig 397 sa Cartago, diin giproklamar nga ang pagadawaton lamang nga libro sa bag-ong tugod 27 lamang ka libro, kini nga libro mo gitawag natog the inspired of the Holy Spirit. Ang pangutana, ang Biblia, makatubag ba ni ana? Kung Biblia ba lamang ang atong sukaranan sa pagkabot sa kamaturan? Silent ang Biblia. Mao bitaw kasagaran mga igsoon natong mga protestante, hilig sila sa gitawag doktrinang opinyon. Unsa man ang mga opinyon nga pagdoktrina sa mga protestante. Ang protestante, hilig mo kutlo o teksto sa Biblia. Onya, iyang hatagan o iyang pribadong hubad ang Biblia. Mao na gitawag opinyon. Buot pasabot, ang opinyon di ay is gitawag na to the truth exists only in the mind but not the reality. Sa ato pa, kana nga panudlo, gitawag na siya ICGC's interpretation o maunang panudlo nga gihuptan sa mga protestante. Pero ang sa Katoliko, dili ICGC's interpretation nga gitawag hubad. Tungod kay mismo ang Biblia, doon na sa gitawag dili masayop nga muhubad dini, gitawag na sa simbahan og magisteryo ng simbahan. Og maunay giingnan ni Kristo sa Lucas 10:16. Ang nakikinig sa inyo, nakikinig sa akin. Ang hindi nakikinig sa inyo, hindi nakikinig sa akin. At ang nakikinig sa akin, nakikinig sa Ama, nagpapadala sa akin. Unsa daw ang giingon ni Kristo, Lucas 10:16, ang maminaw ninyo, maminaw na ko. Kinsa ba ng ninyo? Nagingon diya, mingon man si Kristo, ang mamati ninyo, mamati na ko. Mauna ang iglesia. Sa ato pa, ang iglesia diay na diya ang gitawag natong teaching authority nga dili masayop nga muhubad sa Biblia, nga anong malagi ang matag pastor nga tigtulok, tinukod og mga gitawag natong tinuuhan, matag usa kanila moangkon man nga sila sakto, pero nganong wa man sila nagkauyon. Naay baptist, karon mikabat na og 5,000 kabuk mga baptist. Usara man ka Biblia ang ilang gigamit. Sa ato pa, matag pastor nga mutukod o tinuuhan nga moangkon nga sila sakto, so ang uban sayop na ang pangutana. Kinsa may sakto sa baptist karon nga ang baptist mikabat na mag 5,000, na Zion Baptist, Anabaptist, Heritage Baptist, General Baptist, Bible Baptist, International Baptist, 5,000 na, tanan kanila, puro miangkon nga sakto sila, kinsa na may sayop nila, nga usaraman, kapitulo, versikulo, ang gitawag natong, ilang gigamit nga gitawag natong Biblia. Mateo 3:16 pa lang, nga si Juan Bautista, diin gibunyagan, si Jesus, gibunyagan siya ni Juan Bautista sa tubig sa udan, nga nung mikapat naman silang 5,000 kapit.
Kung dawato nato ang ilang gitawag argumento nga Biblia lamang ang sukaranan sa pagkapot sa kamaturan. Diba? Nganong kining magtutukod karon nga mga pastor nga nga baptist si Kristo, nganong mikabat naman sila 5,000 kung ang matag hubad nila sakto na? Nganong wa man sila magkahiusa? Nganong wa man sila magkauyon sa pagpanlo? Tungod kay wa kanila ang gitawag na to Espiritu Santo nga mo'y gipasaligan ni Kristo nga diin iyang ihatag sa simbahan, nga mo'y mugiya mutimon sa simbahan aron ang simbahan dili mahulog sa kasaypanan. Tanawa si Liton nagtukod pud og gitawag nato iyang kaugalingong pundok tinuhan. Ang pangutana, kung sakto lang kalito, mali po ning gitawag 5,000 ka mga gitawag nato mga nagtukod karon. Mali po ning Iglesia ni Kristo karon nga migamit lang sa teksto sa Roma 16:16. Mingon niya, pagkamustahay kamo sa balaan nga halok, kamo mga Iglesia ni Kristo. Ana ba sayon dahil pag-angkon nga kami na Iglesia ni Kristo na mo'y tinuod? Hoy, kung mao nang argumento, huyang na. Kaya di po palkansya ang gitawag saksi ni Jehova. Moingon pong saksi ni Jehova, Isaiah 43:10. O si Jehova nga labing gamhanan mingon, kamo ang akong mga butang saksi. So tama po karon ang saksi. Sa ato pa mo nagitawag huyang nga argumento igsuot. Mo nagingon ni San Pablo sa gitawag nga pagpamatuod argumentong kontra pactum non valid, nga ang pagpabarog sa kamaturan sa pagpabarog sa katarungan nga dili mohaob sa kamaturan, dili nga dili kana mudawat. Naa ka na sa gitawag ikaduhang Korinto 13:8. Bisan pa kami, wala kami arang mahimo aron sa pakigbatok sa kamaturan, kundili uyon sa maong kamaturan. Ngano nakasumpaki maning gitawag natong mga sikta karon kung matagos ta kanila miangkon nga sakto ang ilang gitawag hubat sa Biblia. Sa ato pa nagyudi ay gitawag nato mo interpret sa Biblia nga dili masayop nga muhubad niini. Mao nang gitawag magisterium of the church, teaching nagyud ay teaching authority nga giingon dia sa unang Timoteo 3:15. Si San Pablo mismo nagpamatuod ningo siya, apan kun malangan ako kining gitawag sulata ang magpahinumdom kaninyo unsaon pagkinabuhi sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang iglesia sa Dios, ang haligi o sukaranan sa kamaturan. Unsa ang iglesia? Sumala sa pagpamatuod ni San Pablo, sumala sa iyang pagpamayag. Ang iglesia haligi sa kamaturan sa tanang mao ang haligi o sukaranan sa tanang kamaturan. Sa ito pa, outside in the true church founded by Christ, there is no truth. Walay kamaturan diha. Mao na mga igsoon. Kunya, maski nagkalipay na mo, nga naay mga igsoon, nga mga mangutana, aron tumbahon, kining atong argumento. Kaya mao man naghihimo ni Kristo, diin si Kristo, nanubag siya sa mga atake, sa tanan nga iyang gipanudlo. Kubago nato, ang mga atake, ang mga pagsupak sa mga protestante, nga atong gitudlo, may tungod, nga nung musay nakapatinood sa simbahan, nga gitukod ni Kristo. Ang nakapatinood sa simbahan nga tinukod, tungod kay tinukod ni Kristo, simple lang ang tubag. Kaya kung ang Katoliko, dili si Kristo, mo'y nagtukod din, hala, tubaga kining upat ka pangutana. Kung mahatag mo kining upat ka pangutana, nga akong ipatubag kanimo, nan, ako mismo, hukason ko ning akong pagkakatoliko, nguban ko diha kanimo. Kung sa kondisyon nga matubag nimo kining upat ka pangutana. Una, kinsang tawhana, nga dili si Kristo nagtukod sa Katoliko. Mao ni unang pangutana nga tubagon nimo. Ikaduha, asang dapitan ni tawhana gitukod ang Katoliko nga dili si Kristo. Ikatulo, unsang tuigan ni tawhana gitukod ang Katoliko nga dili si Kristo. Ikaapat, unsay mga standard nga referensya atong gamiton aron sa pagprueba nga dili si Kristo mo nagtukod og nailaing tao nga nagtukod. Nan, kung makapresentar ka dire sa akong atubangan, sultian ko'y kaikson, muyokbo ko ni anang maong kamaturan nga imong gihuptan. Apan,
kung ang imong pagpabarog sa gitawag natong imong pagpabarog, imong simbahan, sumala o madiskubrihan pa yun sa kasaysayan nga mitumaw lamang ni atong 18th century, 19th century, 2000, sultian ko ikaw, igsoon. I tell you frankly, my dear friends, pangkaruta ka sa pagpabarog sa maong kamaturan. Apan, kung ang imong gitawag na simbahan, ang iyang kasinugdanan nagsumikat gayod sa siglo I o makasubay siya sa walay bugtong nga kutay sa pagkapangulo hangtod sa atong kasamtangang panahon, buot pasabot kanang simbahan nga imong gipresentar mao na simbahan nga akong pagagakson o akong pagaumadan hangtod sa akong kamatayon, hangtod nga mabugtuan ako niining katapusan kong kinabuhi. Apan kung bangkaruta ka makahatag niana sa upat ka mga requirements nga akong gipangayo, magpabilin kong Katoliko. Mao na akong challenge diha kaninyo. Sukad, supar sa nagpangidaron ako sa akong panaw, inining pagpanalipod sa simbahang Katoliko, sulod sa taas-taas nga panaw, inining pagdipinsa, wapay pastor nga hangtod karon nakapresentar, nakahatag ka nako kompleto nga gitawag nato kompleto nga kahimanan sa iyang pagpaparog sa iyang kamaturon, wa pagyud. Kasagaran, mga pastor, maingon sa nga Brad, Katolik po mi, kami kailapan mi sa tibok kalibutan. Yes, ingnon ta, Katoliko mo, kay naapod mo sa ibutan nato sa Pilipinas, naapod mo sa Japan, why problema na. Pero ang pangutana, ikaduhang pangutana, naaba mo sa tanang panahon. Makasubay ba mo sa inyong gitawag na ito kaginikhanan? Makatrisback ba mo sa inyong history? O ang inyong history, masubay niyo 14th century lang. O ang inyong history, masubay niyo 13th century lang. O kung ang inyong kasaysayan, masubay niyo 1914 lang. O ang inyong kasaysayan, masubay niyo 1980s o 2,000 years lang. Sultian ko ikaw igsoon, mo na gitawag argumentum kontra factum non valid, nga ang pagpabarog sa katarungan nga dili mohom sa kamaturan, invalido ka na, dili ka na madawat. Busa, mo na akong challenge sa mga igsoon natong mga tiktokod o mga pastor nga tiktokod o tinuuan. Pangutan na ang inyong kagalingon. Kini bang akong simbahan nga gitukod? Kang Kristo ba ni? Kay si Kristo na gimarkahan na sa Biblia. Mateo 16:18 nga sa Latin pa, gingon, et ego dicotebi, gia tois Petros, et supera Petram audificado, ecclesia miam, et porti, en peri, prevalibud adversus iam. Nga kung atong badbaron sa yano natong pinulungan, o sa sultihan ko ikaw si Pedro, o ibabaw ning bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Kaya kung mag-English na klaro kayo sa grammar. Kaya ang English, klaro man yun mo, ma-determine man yun ato ang grammar. Gingon niya, you are Peter, upon this rock, I will build my church. Wag yun mingon si Kristo, nga I will build my churches. Sa ito pa kay, I will build my church man. Church naman niya gingon, dili man churches, buot pasabot, o sa lamang kay iglesia, ang gitukod ni Kristo. So kunay mo kapina sa dua, mo kapina sa tulo, mo kapina sa upat, bilikado na, nakikupitinsya na ni Kristo. Kung isumpay pa kang bralito, duha na, ang tinuod nga gitukod ni Kristo. Niya sumala sa marka sa Biblia, isara man yun. I will build my church man yun. Niya usaw man na, kung mo kapina sa dua o tulo, so kanang kapin sa dua o tulo, di na, bilikado na na. Nagkikupitinsya na kang Kristo. So aron dili ta makikupitinsya kang Kristo, unsa may awhag ni Kristo, naa sa 1 GSDB, sumulod kamo sa akong pultahan. Buot pasabot, pultahan sa simbahan ni Kristo. Kay mingon man si Kristo, nga kamo nga musulod sa akong pultahan, makasipsip gayud kamo. Sa ato pa, ang kagutom dahil gingon sa Amos 8:11,
nga gingon siya nga moabot ang panahon nga ang akong katawhan padadaan ko sila kagutom, gutomon sila dili sa pagkaon nga makahubog, uhaon sila dili sa ilim nun nga makahubog, kundi sa pulong sa Dios. Mao din ang katumanan sa giingon ni Kristo Juan 10:9 nga sumulod kamo sa akong pultahan aron kamo makakaplak og masipsip sa ato padayon sa man nga gitawag nato pasabot ni Kristo spiritual hunger. Mao nang uban wala sila spiritual hunger, mao nang ilang gitawag wala sila peace of mind, wala sila unity, wala sila gitawag nato order nga naman kay ilang simbahan dili man tinukod ni Kristo o uhaw sila kanunay o gutom sila kanunay sa pulong. Unya kinsa may gusto mangutana kay basig mo yung brad may ramang ka mo yaw-yaw diha basig pangutanon ka yabo nang imong lamisa nang panuway mo ikso